diri sa Davao del Sur, pait kay para sa iya. Nga taga Davao del Sur ka, diri ka na himugso, diri ka gituli, diri ka na minyo, diri ka ni dako, wa kay balay diri. Wala kay luna diri nga taga diri ka. Tanang relocation site din na sa Rizal sa Bansalan, gipalit na sa Kapitolyo under the leadership of Governor Dodo Cagas, 2 million ang balor sa 2 hectares nga luna. Gipalit sa Kapitolyo. Kay nag-request man si Kapitan Soberano sa Rizal sa Bansalan, ngadto kang Governor Cagas nga pwede ta makapangitaan ni og pondo para relocation site aning 220 ka pamilya nga naa sa road rights of way o sa mga dangerous areas such as the side of mountains and river. Labi na karon niya, doon ay mga kalamidad nagsunod-sunod. So, ipangitaan kini og pamaagi ni Governor Cagas. Ipaabot dito ni Kapitan Soberano nga dili man makasya ang 220 ka pamilya sa tag 100 square meters. Mao to gisabutan kagahapon nya i-reduce na to ni. Dapat tanan walay mabilin sa daplin sa sapa, walay mabilin ilawom sa buntod kay delikado ilang kinabuhi. Dapat maapil sila aning gipalit nga luna sa Kapitolyo. Gireduce gihimong 72 square meters. Kanang 72 square meters mga bay, makatukod na yung kagbalay ana. Kaysa naman diha ka daplin sa mountain. Kaysa naman diha ka sa daplin sa kining ginatawag nato og river. Layo ra kayo, no? Gawas pa din ha, imuha na gipalit sa gobyerno para nimo. Ang imo na lang ang pag-atiman ana pinaagi sa pagtukod og balay. Kaysa mosugot kag sa dili gamiton na ng road rights of way or kanang mga nagpuyo din ha daplin sa buntod o daplin sa sapa, dili man gyud na inyo din ha, gawas pa nga ang gihuna-huna sa gobyerno para sa inyo, para sa inyong kaluwasan. Kay kana bitaw mga nangalandslide, malay bagod anak nila sa kadugay-dugay na nilang pinuyo din ha. Kato nahitabo sa Binaton, kadugay-dugay ba naman sa kadaghang ulan nya ni labay sa ilang kinabuhi, wa gyud sila magdahom. Di ba katong namatay ang duha ka bata sa Binaton? Nagdahom magud sila ato sa kadugay ng pinuyo ang lugar nga diha pagyud natulong silang balay ang paghaguros sa mga yuta gikan sa ibabaw. So who knows? Ang gihuna-huna karon ni Governor Cagas, mao bitaw ganing giaprobahan ng request ni Kapitan Danilo ba'y pangalan ani ni Soberano? Danilo Soberano sa Rizal para malikay sa peligro ang kanang mga pamilya na nagpuyo daplin sa pa o daplin sa buntod. So karon, para way mabilin dito, ihimo si 22 square meters para maigo ang 220 ka mga pamilya. Ang 72 square meters mga igala makabalay na kana. Nindot na kayo kay ang nakanindot diha wa na magpapahawa nimo, makahunat ka sa imuhang balay kung si gusto nimong porma, kay wa na makapahawa nimo. Gipalit na sa Kapitolyo para nimo. Naa kay certificate of award na madawat anak pohon, i-award na sa imuha, sa gobyerno sa imuha, pinirmahan ni Governor Cagas, nga kana imuha ng luti. Unsay obligasyon ninyo anak? Karang ingon anak, dili lang kay sa Barangay Rizal ang ako ang hisgutan din but entire province nga naka-avail niining mga relocation site or kaning mga Cagas village. Pero ato lang i-focus sa Rizal kay mao man ni ngadto gahapon. One of these days makabisita ta ng ilang relocation site. Naman po yung ibang mga politiko nga kanang naapoy project ing anak. Di buta mo sulti nga wala sila. Naapod sila anak. Pero ang ako lang sulti nga ang relocation site ni Governor Cagas perting daghana. Dili na to ikumpara kay way comparison. Manguha lang niya tag file sa room 1 kung pila na ka relocation site, pila na kantidad, pila ka mga beneficiaries. Okay? Kanang ingon ana, basta relocation site gani ni Governor Cagas, ing ani ang kalahian.
naag yun na proper nga kalsada. O, naag yun na dalan. Alangan na walay dalan. Uy, ang uban relocation site, dili kang gobernador kagas ha. Walay dalan, uy. Wala natarong og plano. Mo nang katong mga nakapuyo, aluoy kayo, makasakyanan sila o bisa multicab lang, maglisod na. O. Sa relocation site gyud nakaplano gyud na gyud na kalsada. Halimbawa kaning sa Rizal, 2 hectares. Okay? Sa 2 hectares nakaplano gyud na og apuron ang 220 planuhon gyud na naag gyud na dalan para makagawas sulod mo diha. Kung naamoy sakyanan, makagawas sulod ang inyong mga sakyanan. Apil na sa plano sa 2 hectares. Dili kay usa ka hektarya, imuha na diha, ang kilid, imuha ka na, bakit nya wa na dalan. Pagkapuno na, wala na. Asan man ta mangagi ani? Kailangan nato nang emphasize mga igala kay ang uban mga relocation site, di lang nato isulti ang mga pangalan or kinsa project. Lisod kaayo, wala na dalan. Kawat-kawatan pag yun, imbis ang dalan, hala, isibugon yun ang kural, kawatan, wala na. Imbis nga unta, ang kanal na lang tong dito, wala na kanal, kay gikawatan naman. Sa Cagas Village o sa mga relocation site sa Kapitolyo, sa RSDP nga gidumalaan, dili na pwede. Kaya na nagamonitor. Ayaw mo panikas. Ayaw mo pangawat og area, kay para na sa kanal, para na sa kalsada, ayaw ninyo nagkuhai. Ayaw isbog. Maging patas kayo. Una, wala ninyo nagipalit. Gihatag na sa inyo. Ang ato na lang, ang pagsunod sa mga patakaran, dili manikas, pinaagyan na, tikas man na, o dili maghugaw-hugaw. Ang agianan, dili butangag mga bulak, imbis nga unta hawan unta ang atong agianan sa mga relocation site, hindi tanaw ni mo unahan, nalapas mo na ilang mga bulak diha. Imbis kanal na unta na diha. O na mag-cause na hinoon og pagbaha. Atong ipahibalo anak nga mga beneficiaryo anak nga relocation site, ayaw ninyong ilapas ang inyong mga pader, ayaw ninyong ilapas ang mga bulak, ayaw ninyong displaying mga bulak kung kana kanal o kana kalsada. I-maintain ang kahinlo sa dalan. Kani pong basura, dili pod magpasagad og labay sa basura. Isulod og sako, ipagawas kung naanay schedule sa tingkuha sa inyong basura. Okay, para limpyo ba? Kung magdaob siguro mga sagbot o kana, pero kanang magdaob kag plastic, bawal gyud na. Kanang itom na nga aso, pero sagbot, madadara man naghangyo na. Kahay ang sagbot, daghan yung kayo. O di na biya, libre ang sako karon. Siguro doon niya isako ang mga cellophane, mga plastic, dili na daoban. Para limpyo. O niya, kanang 72 square meters mga igala, kung imo ng paliton, pila naman na aron. Depende sa lugar. Pero sa Digos na, labi na din sa poblasyon, mahal na kayo na. Maigo siguro kag 150,000. 72 square meters kung nata din sa poblasyon. 150 to 200. Labi na kung najug ka sa kuwan, kining Rizal Avenue, wala na, mahal na kayo na. 100 square meters, mudaga na siguro nag 500,000. Imagine, onya ka na, mahatag sa inyo. Dili ta mulimot ana mga higala sa gobyerno nga naghatag og ingon ana nga programa o proyekto para sa ato. Kay og ang atong gobyerno wala na gunahon na ana. Walay ingon ana nga programa. Sa tanang mga naka-avail sa mga villages o relocation sites sa Kapitolyo under the leadership of Governor Dodo Cagas, ug wala pa na asa kahatog tanan. Asa ka to sila namuyo karon. Ilawom sa pa, ilawom sa tulay. Daplin sa pa, daplin sa mga buntod, sa mga road rights of way. Diha, namuyo, mga squatter, sa kadaghan-daghan kung wala palang nagunahuna si Gob, ana. Sa pulong nga gisulti ni Gob, ya dili na to malimtan, di na ko malimtan mga igala, kanang kana mangod niya project niya. Okay? Ingon niya, importante sa iyaha nga magkabalay nga kaugalingon ang mga taga Davao del Sur. Kaya nga naman, pait kaayo ng taga dirita ba? Pilipino ta ba? Nga sa atong kaugalingong nasod niya Pilipinas, wala tay luna. Pilipino
nga nagpuyo sa nasod Pilipinas walay luna pait kay na. Mao nang naagyoy parlantaw si Gob ana. Dili man tanan mahatagan pero daghan na kay natagaan. Kuha ninyo ng punto diha. Mao nang gi-reduce dito sa Rizal Bansalan, gihimo 72 square meters ang dati 100 para maapod. Kay 220 man mo nang inahanglan, apuro na to ni. Ang 72 square meters akong balikon makabalay na mo dinha. Makapuyo na mo din agmalinaon, walay kabalaka, walay kahadlok, bisan pa man na ay mga ulan-ulan, na ay mga ginagmayng bagyo. Layo na mo sa mga kalamidad, sama sa pagbaha, sama sa landslide. Inyuhan na pag yun na, makapatuyang mo sa pagpanindot sa inyong balay, design, bahala ginagmay, basta kay ang inyong gusto. Mao na lay gasto, no? Ang pagpalit na lang mga materyales. Kay lisod kaayo. Ang pagpalit palandaan o yuta, asa na ka mangita? May manang sa Kapitolyo kay mo palit ektarya mangyod. Sunay mo baligya og ektarya, o sa hektarya, 2-3 hektarya, pero pamalit daw ay bali kuan lang kuha 72 square meters lang kuha diha be. Unsa na ginamos kay minudo? Ay bali duha ka sako na kuha diha be. Naon nimo? Ang punto na to mga bay, lisod kay mangitag yuta nga ikaw magbuot niya 72 square meters lang kuha diha. Uy, nabaligya ditong yuta. Asa man? Pila man? O mingon ka nga, ay bali 100 square meters lang be. O mingon mo yan, ay dili kay hektarya gyud na mo ang kuan, baligya. So ang makapalit ana ang Kapitolyo kay tag 2 million o na kay 2 million. O okay lang na kay 2 million. Pero sa ato ba mga homeless ba? So ang Kapitolyo ray makapalit.